Mga igsuon, ani anak kita karon sa ikakauha ag tulo nga Domingo sulod sa tuig. Kadaghanan nakita makabati og kaso sa mga bata nga gibilanggo tungod kay buta, bungol o gamang sila sukad sa ilang pagkatao. Daghan na usab ang mga batid nga nagmalampusong mitabang kanila nga mga buta, bungol o gamang, aron makapadayag sila sa ilang gibati o gihuna-huna, ginamit ang mga sinyas. Gani, makita nato sa usa ka channel sa telebisyon nga mihubad sa mga salida, ginamit ang mga sinyas. Apan unsa may gihimo nato kun ang mga mata, mga dalungan ug ang mga dila sa kasing-kasing maoy natakupan. Pila man ka mga tawo, mga magtiayon, mga grupo, mga pundok o mga nasudnon ang wala na makasinabot nga nagbungulay, nawala na kanila ang pagsaligay. Ang pagtahuray ug ang pagdawatay sa usag-usa diha sa ilang kahuyangan. Kining maong sitwasyon makatabang nato pagsabot sa gikahulugan niining pagkaayo sa usa ka bungol amang nga gisaysay sa ebanghelyo karon. Tungod kay ang iyang katagilungsod nangabungol naman og wala makabati sa iyang mga pagwali ug pag-awhag sa pag-usab sa ilang kinabuhi. Si Jesus miadto sa teritoryo sa mga pagano. Ug didto iyang giablihan ang ilang mga dalungan ug iyang gilauman ang ilang mga dila. Buot siya nga makabati kita ug makaapil ni anang pagpakighinabi sa kaluwasan. Ang pagpakighinabi nga nasugdan sa dihang gibunyagan kita. Kanila nga mga sirado, ang mga dato, ang mga gamhanan, ang mga mapahitason, nagmando si Jesus, maabli ka. Kristiyano, maabli ka sa pagpamati o pagdawat sa mga pagtulunan sa Ebanghelyo. Maabli ka sa paghisgot sa imong pagtuo, nga makita sa tibuok nimong kinabuhi. Sa ingon, ang tibuok kalibutan, magadayg sa pag-ingon. Maayong pagkabuhat niya ang tanang butang. Ato kining pamalandungan. Ikaw, usa ka ba sa nakigbungol sa imong isigkataw? Sa imong pagsimba, abli ka ba sa pagpamati o pagdawat sa mga pagtulunan sa Ebanghelyo? Abli ka ba sa pagtugan o pagsaksi sa imong buhing pagtuo? Palihog manindog o gatong awiton ang awit sa pagsugod. Thank you.
Sa ngalan sa Mahal o sa Anak o sa Espiritu Santo, ang ginumanaa ka ninyo. Mga Ikson, manin ko kamo sa pagkanamo paghalat ni Santos Kamisa. Agi po pasinungong sa Ginoo, pagdai ko paghimaya, nabinasarakan kayo mga grasya. Mga binisyon nga ito na daw ito bilang kasas kinabuhi nga buhita. Ato yapin sa pang atong maubang mga intensyon na binaskalinaw sa tibu kalibutan sa atong nasod, sa atong probinsya, sa atong lungsod, sa atong baryog, sa atong takstak sa kapamilya. Yapin sa pang ato katumakalag ng kibanong dan karon, katumakalag usap nga wain na inundong kanila. Arumay mo kitang tako sa pagsalmot ng Santos nga misa, mangayo katagpasaylo sa atong mga sala. Kita ang tanan. Nagakapisal ako sa Diyos, makagahom sa tanan. O kaninyo, maisoon nga nakalapas ako na ako yamot. Sa nauna, sa pulong, sa buhat, o sa wala pa buhat, sa kinanglan nga buhaton. Kaya akong sala, akong sala, akong nakong sala. Busa, nakamuyo ako, kansata Maria, kanunayang ulay, sa tanang mga anghel, mga santos. O kaninyo, maisoon, karaniyan po sa Ginoo nga atong Diyos. Kaluyan o ta kita sa Diyos nga makagahom sa tanan o pasailon sa atong mga sala o dadun ta kita niya nga atos kinabuhing dayon. Sa Diyos dito sa langit Isayota Ginoong Diyos ang itong hari Diyos
Ikaw lamang ang labing halaan dulo, Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, di asay man sa Diyos ka. Sa Diyos ang iman. Mag-ampo kita, O Diyos among amahan, tanawa kami nga may gugmaon, sanglit imo kami nga giluwas, o gihimo nga imong manakdiya ni Kristo. Hatagi kami sa matur nga kagawasan, o dala kami nga nasa langit, nga mao ang kabilin nga imong gisad kanamo, kini among gipangayo pinagi sunon sa Kristo nga imong anak, nga bugigari uban kanimo dias kusan sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni propeta Isaías. Ingna ang nakabsan nagpaglaom, pagmaisog ug ayaw kahadlok. Muanha ang ing Dios aron sa pagpanimalo sa imong mga kaaway ug iya kamong luwason. Makakita na unya ang buta ug makadungog na ang bungol, maglukso-lukso na ang mga bakol dawlaksaw. Ug mag-awit ang amang sa kalipay. Kay didto sa kamingawan, mudagayday ang tubig, ug may mga sapa na ang disyerto. Ang kaniadto balas nga init kaayo, mahimo nang usa kalinaw, ug ang malaliki nga yuta, mahimo nang tinubdan sa tubig. Ug sa mga dapit diin bugang ug kupong-kupong ray na nubo, ug ipuy-an sa mga lubo. Manubo na ang mga sagbot. Ang pulong sa Ginoo. Day ka ang Ginoo, kalag ko. Jacob, matinumanon hangtod sa kahangturan, nagapadangat sa katarong alang sa gidaog-daog, nagahatag og pagkaon sa gigutong. Ang Ginoo nagaluwas sa mga biha. Ang Ginoo nagahatag og pagtan-aw sa buta. Ang Ginoo nagapabangon kanila nga nahiluka pa. Ang Ginoo naghigugma sa mataro. Ang Ginoo nanalipod sa mga langyaw. Ay,
Ginoong mga ilo ug mga balo. Apan iyang gibaw ang paagi sa dautan. Ang Ginoo maghari hangtod sa kahangturan. Ang imong Dios usiyon latas sa kaliwatan. Alleluia. Pagbasa gikan sa sulat ni Santiago. Mga igsuon, kamo nga nagtuo sa atong halandong Ginoong Hesukristo, angayan ninyo pagtagad ang mga tao. Pananglit, may usa ka dato nga nagsingsing og bulawan ug luhong pamisti, mutambong sa inyong pagsimba ug mutambong usab ang usa ka kabos nga nagkagidlay. Kuntagdo ninyo pag-ayo ang luhong bisti ug muingon kamo kaniya, diri kalingkod sa labing maayong lingkuranan. Apan muingon kamo sa kabos, tindog diha ug lingkod dire sa akong tiilan. Nakasala kamo sa inyong pagpihig-pihig sa mga tao ug sa paghukom sa dili matarong nga paagi. Pamati kamo, minahal kong mga igsuon, ang Dios nagpili sa mga kabos ni ining kalibutana aron mahimong dato sa pagtuo og aron makapanag-iya sa gingharian nga iyang gisaad sa tanan nga nahigugma kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marco. Unya mibiya si Jesus sa yuta dool sa Tiro ug milakaw latas sa Sidon ngadto sa Lanao sa Galilea agi sa yuta sa Decapolis. Ug may usa ka tawo nga bungol ug amang nga gipadala sa pipila ka mga tawo ngadto kang Hesus ug mihangyo sila kaniya nga ang iyang kamot itapion niya sa tawo. Busa gipahilayo siya ni Hesus sa mga tawo ug ikulkog niya ang iyang mga tudlo sa dalunggan sa tawo. Unya gitutuhuan niya ang iyang mga tudlo ug iyang gihikap ang dila sa tao ug mihangad si Jesus sa langit nang hupaw siya ug mingon sa tao, Efata, nga sa ato pa maabli ka. Diha-diha makadungog na ang tao ug maayo na siyang musulti ug ipinahan silang tanan Jesus sa dili pagpanugilo ni ini kang bisan kinsa. Apan hilabihan Hinoon nilang panugilo ni ini ug natingala pag-ayo ang tanan ug miingon sila, maayo gayud niyang pagkabuhat ang tanan. Bisan gani ang mga bungol iyang gihimo nga makadungog ug ang mga amang makasulti. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.
Mga kaigsunan ko diyan ni Kristo, mayong buntag kanyong tanan. Karong Domingo ha, atong nadungog kung giunsa ni Kristo pagpaambit ang iyang kaayo og talento ngadto sa mga tao nga miduol kaniya aron pagpangayo niining iyang kaayo. Niining maong kasinatian mga gipadayag ni Kristo di sa Ebanghelyo. Nakahinumdum ko sa usa ka istorya mahitungod sa usa ka bag-ong pari nga nasahin usab diha sa usa ka bag-ong sa usa ka parokya. Mga ang bag-ong pari sanglit kay bag-o man siya sa mong parokya. O, nangita siya og mga tao nga makatabang kaniya aron sa pagpalambo sa pagpadagan sa maong simbahan. Mga ang iyang gihimo nangita siya og mga katawhan nga mo pa andam mo paambit silang gasa og talento aron sa pagpalambo ni ini. Una niya nga gipangita ang mga tao nga nanggatawag nato og mapahiyumon og naong o smiling face o kanang gitawag nila pag sabay Bisaya og smiling face katawanan og naong kanang mapahiyumon og naong sama ninyo. O gipangita ni sa mong pari tungod kay iyang himuon nga maoy tig abi-abi o aseret ang maong mapahiyumon og naong. Kay lisod man pud og ang iyang himuon katong Birni Santo unsaon lang niya pagda ang mga tao nga mosulod sa simbahan. Moto nga dihay miduol. Dihay mitubag sa mong panawagan. Unya pagkahuman niya ang pamili itong mga pahiyumon og naong namili na po siya og mga nindot og tingog sama sa tong choir. Aron nga nindot ang santos nga misa. Yang matong yang gitug kuasa nga ato paningpas panindoton pa nga tong choir. Matong ita sa mga nindot nga tingog aron mahimong madugangan ang membro ni ini. Unya samtang kuana siya sa iyang simbahan usa ka tawo nga may duol kaniya. Unya maong tawo nga may duol kaniya midyo isug-isug og naong. Motong pagduol niya mingon ang maong tawo dre nakadungog mangkos imong panawagan nga nanginhanglan ka katawhan nga andam gayud mo hatag mo paambit sa mga gasa o talento aron sa pagpalambo sa simbahan mo nga andam ko dre andam ko nimo bisag ibutang ibutang bisag asa dre kay gusto lang sud ko nga makatabang motong minsi ang pare mayo ba kamo kanta min ang mga tao dili dri kay basin ka, bisan gani ka nang manluwa ko ingon sila giya baguno ko yan mayo baka muluto dili pudri kay intagam ko nga sa una na kong pagluto napagod kini dri kung unsa bre kung ikatabang nimo basta ikaw na yung bahala na ko dri basta gusto suko nga mo paambit sa akong talento kay maubaya ni pud ang gisugo sa Ginoo. Motong saon man ako asa man kanako ibutang ha nga di man pud ka pwede na ko himong aseret kay madlok ang mga tao kay isog magkagnahong. Motong miingon ang mong pari kadugay niya pamalandong maayo ani na nakoy nakit-an para nimo unsa man dre ako kang himuon na kolektor aron inag pangulikta nimo mahadlok sila muhatag yod sila. Maigsuon sama sa mga panghitabo sa mga istorya og sa panghitabo usab sa tong ebanghelyo nga gipadayag ni Kristo ang pagkaandam mo paambit sa atong tagsa-tagsa kagasa og talento. Nga sama ni Kristo gigamit niya ang iyang mga gasa dili aron nga mahadlok kita dili aron nga mupalayo ang mga tao o mapugos kita kun dili gipadayag ni Kristo ang iyang talento aron sa pagtabang sa mga katawhan nga mahiduol kaniya o mahiduol sa langit nun nga amahan ug makasubay sa ilang mga pagtulunan. Gani diha sa itong ebanghelyo karon giunsa man pagpadayag ni Kristo ang iyang gasa, ang iyang talento aron paghatag og kaayuhan
sa mga katawhan. Gigamit ni Kristo sa magigamit ni Kristo sa pag-ayo ni ini. Klaro kayo desto yung banghelyo nga gigamit ni Kristo una iyang kamot. Iyang gigamit iyang kamot pinaagi sa pagtapion, pagkulkog ug paghikap. O gawa sa iyang kamot gigamit usab niya ang unsa man? Iyang laway pinaagi sa pagtutho ni ini ug iyang gikulkog ngadto sa tao nga buot nga tabangan. So naatay daghan nga mga talento nga magamit usab aron sa pagtabang sa atong mga kaigsunan nga nanginahanglan. O kining gihimo ni Kristo iyang gipadayag ang iyang gasa o talento tungod kini sa iyang kamaayo, sa iyang kamanggiluyon, sa iyang kamanggihatagon og labaw sa tanan sa iyang pagkamahigugmaon. Gani tungod sa iyang kamaayo o kamanggiluyon iya gayud nga gigamit kining maunggahom sa pagtabang pinaagi sa pag-ayo sa tagsa-tagsa kabalatian o kahuyangan sa mga tao nga miduol kaniya. Ug ang iyang paghimo nini dili gayud ingon nga napugos siya, dili ingon nagpakarong inon siya, kun dili iya kini nga gihimo nga puno sa gugma tungod kay dili gayud siya makaako sa pagtan-aw sa iyang mga kaigsoonan nga nanginahanglan, kundili magluoy gayud siya mao nga iya gayud kini nga pagatabangan. Ug labaw sa tanan gihimo kini ni Kristo ang pagpadayag siyang gasa ug talento aron sa pagpadayag, aron sa pagpadayon, sa pagtulunan nga gisangon kaniya sa langit nun nga amahan. Maubitaw nga sa dihang giayo niya ang masakiton unsa may iyang gihimo, mihangad siya sa langit. Iyang gipakita ang iyang relasyon ngadto sa amahan nga langit nun aron sa pag-ayo, aron sa pagpangayo ug panabang ug bendisyon. Kining gibuhat ni Kristo nga pagpadayag siyang talento, siyang gasa ug gahom, nindot usab kini nga panig-ingnan nga unta sama kaniya andam puta nga mo paambit sa atong talento, katakos, gasa ug gahom aron sa pagtabang sa atong mga igsuon. Sayod ta nga karong panahona adunay nanginahanglan sa atong tabang, adunay daghan nga nangabuta, nangabungol ug uban pa tungod sa nagkadaiyang haylo sa atong katilingban karon. Mga sama ni Kristo ato untang gamiton kiningasa nga naakan nato. Makagamit ta bisag unsa kamot, bisan gani ang luwa, bisan unsa para sa pagtabang sa atong mga kaisuunan. Mga dili kita maglangan ato kining gamiton ug ato kay kini nga buhaton ug ipadayon kay mauman usab kini ang atong misyon ngadto sa atong isig kaingon. Si Kristo naghatag kanatog panig-ingnan, mga isip sumusunod ni Kristo ato kining ipadayon alang sa kaayuhan ug kahiusahan kanatong tanan. Palihog manindog. Ato karong ipadayag ang atong pagtuo kitang tanan. Nagatuo kami sa usa ka Dios nga mahan nga makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanang mamakita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios. Yanak samahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahaya gikan sa kahaya. Matud nga Dios gikan sa Dios nga matud. Yanak pilipinuhat usag kinaiya samahan. Pinagi kaniya ng himong tanan. Tungod kanatong mga tawo alang sa tong kaluwasan. Mikanaog siya gikan sa langit.
sa lalang sa Espiritu Santo na himo siya may lawas gikan ni Maria nga ulay unang himong tao. Tungod ka nato gilansang sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagaanto siya na matayo gilubong. Sa katulong adlaw babanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misa ka siya sa langit nagalingkod sa tuo sa mahan. Mubalik siya nga mahimayaw na ron pagkukum sa mabuyog sa mga minatay. Huwag iyang giharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo ang Ginoong mahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa manog sa anak. Dungan sa mahanog sa anak, gisimba siya og himaya, ug misulti pinagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, Santos Katoliko Apostoliko nga simbahan. Nagila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayduan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Sa atong pagsunod kang Kristo, kita mahimong iyang mga tinun-an. Hiniusa sa atong Ginoo, mosangpit kita sa Amahan kay siya man ang atong dalangpanan og kalig-on og sa matag pag-ampo mingon kita. Amahan, lig-on na kami. Amahan, lig-on na kami. Nga ang atong Santo Papa, mga obispo og mga pari, mapadayonong maghatag og sanglitanan sa pagkatinunan mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, liguna kami. Nga ang kabus nga mga nasod kanunayng magsubay sa gimbutan sa Dios diha sa ilang pagpangitag tingusbawan sa kinabuhi, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, liguna kami. Nga sila nga nag-antos sa mga balatian sa lawas sa hunahuna og sa kalag makakat-on sa pagsunod sa mga lakang ni Hesus, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, liguna kami. Nga ang nga magmalampuson og mabungahon ang International Eucharistic Congress, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, liguna kami. Nga ang sulugoon sa Dios Teofilo Kamomot Obispo, mabayaw na sa karungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, liguna kami. Nga atong isalikway ang atong pagsalig diha sa mga bahandi niining kalibutana, sa ingon makakaplag kita sa atong matuod nga kalig-on diha sa Dios, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, liguna kami. Nga sila nga milatas na gikan niining kinabuhia, magsadya og maglipay hangtod sa kangturan didto sa langit, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, liguna kami. Amahan, sa tanang kaalam sa katingalahang paagi gimugna mo kami, o sa mas kahibulungang paagi gitubos mo kami. Dungga mga pag-ampo sa imong katawhan, kung itugot ang among mga gihangyo, sumala sa imong kabubuton, pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
kay kinikagin ng Dios sa tanang kalibutan, kay ikaan sa mga bata halos kanimo. Ang binangabot sa tagi na masakamot sa matao, mahimo kini ng pinaram ilim na lang kanmo, dahil lang gusto mong tutsa. Son pagampo kamoro na ako Ginoo sa krepisyo. Dawat unta sa Dios nga man makagahom sa ngatanan. Dawat unta sa Ginoo kay sakripisyo gikan sa imong makamot alang sa pagdayeg ug paghimaya sa ngalan alang usab sa tong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Amen. O Dios sa kalinaw ug gugma, himuha kini nga among halad nga tinuod nga pagsimba kanimo. O Ama, hiusa namo kanimo. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo man naa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Salamat kita sa atong Ginoong Diyos. Santos ka man Diyos at tunay makagawang sa tanan. Ang ngayong mataro ngayon na magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Kaysa na kung kaluoy gigugma mo gayon ang kalibutan sa ingon nga imong gipadala ang among manunobos ang imong anak. Imo siyang gipadala nga tao sama kanamo hinun hawa sa sala. Aron imong gigugmaon dinhi kanamo katong imong gigugma diha kang Kristo. Iusoy kanamo ang imong mga gasa sa grasya pinagi sa mong pagsukol apan layuli kini kanamo pinagi sa pagsugot sa imong anak. O busa uban sa mga anghel masanto sa langit nakasangyaw kami sa imong himaya duyog silang walay hunong awit sa pag-ingon.
Santos ikaw, Ginoong Tubran, sa tanang kasantos. Ipadaang may espiritu aron pagsantos ning mga kasa. Arumay mo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kagalingon, may kuasapan, may pasalamat ka nimo. May pikas, umiatag nini, ngato siya matinunan o umiingon. Dawata kini ninyo nga tananukan a, kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sasama pa kitapos ang panihapon mi kuha sa kalis, mi pasalamat kanimo pag-usap. Miyatag nining ato siya matinunan og mingon. Nawata kini o panginom ka mo nga tananggikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bagong tunay nga kasabutan. Ang dugo nga yula alang kaninyo alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron sa paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Aron pagandom sa kamatayon o pagkabanaw ni Jesucristo, nagalad kami kanimo amahaning pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nakapasalamat kami kanimo tungod kaimo kaming giisip, nga ngayon nga matubang malagad kanimo. Himuha kami nga malawat sa laod ni Kristo magayo sa diya sa Espiritu Santo. Hinumdumigino ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuha nga mahingpit kami diha sa gugma. Uba ni Francisco among Santo Papa, ni Patrick Daniel among Obispo, sa tanang mga pari o kining katawhan nga nagkahiusa sa pagpangayos, nagpagpangalyo po sa imong ngalan. Hinumdumi usab ang among maigsuon nga nangamatay, hilabi na makalag nga amo karong gipahinungdan. Malaumon nga mabanhaw silang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan. Himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uba ni Maria ang inahan nga ulay sa Diyos. Uba ni San Jose ang bana. Sa mga apostolis ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila mo ikaw nga daigon, uga mo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya. Giyatag na kanimo makagaong mga mahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o gimaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampot sa man atong awiton ang mga pulong ang itudlo kanato sa atong manunobos. Oh,
mangayo kami kanimo ginungay mo kami luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panauna aron tinabangan sa imong kaluoy ug malikay kami sa kanunay sa sala ug malayo sa tanang kasamo. Samtang kapabot kami nga maraong mong pagbalik na sa Kristo among ginoog manonobos. Ginoon si Kristo, nangiyon ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw yata ko kaninyo. Ayaw tanawang ang mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuto, nataki kami sa imong kalinaw kayusa. Ikaw nga buhing kari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Din ipakita nato ang atinod nga panakinig sa unay pragdait muna kaninyo pragdait, pragdait, pragdait. Atong Ginoong Jesucristo, ang Kordero sa Dios na kawagtang sa masala sa kalibutan, bulahan ang kidapit alang sa bangkiti sa Ginoo. Irang tanan, Ginoo, dili ako ngayong mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang o mamayo ako. Ang lawas tugod ni Kristo mag-amping ka na ako alang sa kinabuking dayon.
kalihog manindo. Magampo kita, o Ginoo ang imong pulong o ang imong sakramento, maghata ka namo sa kalanon o sa kinabuhi, iningasa sa imong anak, magambit unta ka namo sa iyang kinabuhi, hangtod sa kangturan, kiniyamong gipangayo, pinagi ni Kristo nga mong Ginoo. Palihog mang lingkod alang sa mga pahibalo. Adunay misa sa sementeryo sa Kuta ug mang adlawa, unang Lunes sa bulan sa may alas 5 sa hapon. Gipahibalo ang tanang mga miyembro sa Youth Lay Liturgical Ministry YLLM. Adunay importanteng meeting human sa ikatulong misa karong buntaga, human sa Children's Mass didto sa kumbinto. Daghang salamat YLLM President. Kagahapon, September 5, ang mga volunteers sa Balay sa Kabus Foundation nagtukod og balay dito sa barangay sa Pangdan. Ang gitukuran og balay mao ang atong igsuon nga si Mr. and Mrs. Aplon Sirinio. Mapasalamaton kita og dako sa tanan nga nagtabang, ilabi na sa mga volunteers, mga benefactors ug mga opisyalis sa mga katawhan sa maong barangay. Ang sunod natong pagatukuron nga balay, ang pagatukuran og balay mao ang atong igsuon nga si Noel Oblon nga taga barangay Ipil. Padayon kita sa pagtinabangay. Daghan kaayong salamat sa nagkadaiyang tabang alang sa atong mga igsuon nga nasunugan. Sa pagkakaroon, mas gikinahanglan nila ang tabang finansyal, pagkaon og mga gamit sa panimalay. Daghan usab kaayong salamat sa pagpakabana sa inyong donasyon alang sa carpet. Sanglit dili pamanigo ang maong donasyon, padayon kami nga magtuktok sa inyong manggihatagong kasing-kasing aron mapalit og mataod na kini sa dili pa ang atong novenaryo. Daghang salamat. Adunay meeting sa PYM human sa ikaduhang misa adto didto sa kumbento. Ugmang adlawa Lunes, aduna kitay santos nga misa adto sa Kuta Cemetery. Karong Martes, September 8, atong pasidunggan ang mahal nga Birhen Maria sa iyang adlaw nga natawhan. Mao kini ang talaan sa kalihukan. Alas 4 sa kadlawon manyanita, magtapok ang tanan sa may main entrance dinhi sa simbahan ug mag-awit sa birthday songs. Human ni ana manulod ang tanan dinhi sa simbahan ug maghalad sa mga bulak ug kandila. Isunod dayon ang santos nga misa, human prosesyon ug rosaryo dayon palupad sa balon. Gihangyo ang mga religious organizations nga magdala og mga balloons nga puti ug blue. Giawhag usab nga magdala og kandila ug bulak alang sa paghalad panahon sa manyanita. Gidapit ang tanan sa pagtambong sa maong kalihukan. Karong umaabot September 11 adlong Biyernes, magsugod na ang pagbisita sa atong patron ngadto sa mga kabaryuhan sa atong parukya. Gidapit ang mga parukyano sa mga kapilya nga muhimamat, muduyog ug mutambong sa mga kalihukan. Mao kini ang schedule. Sa alas 4:30 sa hapon, mao ang pag-abot sa imahe ni Senyor San Miguel ug sugaton kini siya sa mga katawhan usa ka gatos ka metros gikan sa kapilya. Sa alas 4:45 mao ang nobena ug guso. Sa alas 5 sa hapon, mao ang santos nga misa uban sa paghalad sa mga subri pamista sa patron. Kini ang unang talaan sa September 11 Biyernes adto sa Barangay Bunga Ilaya sa Group A Mountainside ug Faraon sa Group B Seaside. September 12 Sabado, Barangay Kinagbaan sa Mountainside ug Kanuba sa Seaside. September 13 Domingo, Barangay Laka sa Mountainside ug Ipil sa Seaside. Namantala usab kini sa taming niadtong milabayng Domingo. Daghang salamat.
ang Ginoo manaa kaninyo. Umanalangin ang Diyos nga makagahom sa nga tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nasa ulog na natong santos nga misa, dadan ninyo ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Pagampo ngadto kang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, labani kami sa panggubatan, panalipdi kami batok sa kadautan ug mga paglinglas sa yawa. Ang Diyos magbadlong unta kaniya, kami nangamuyo nga mapaubsanon. Ug ikaw o prinsipe sa kasundaluhan sa langit, pinaagi sa langit nung gahom sa Diyos, magbanlod sa impyerno kang Satanas ug sa mga daotang espiritu nga naglibot-libot ning kalibutan ug nagtinguha sa kaparutan sa mga kalag sa katawhan. Amen.